karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og dini? Di na ni maayo na. Di naman ni maayo ibalita ni Elvira. Be, so yan ako. Magtakos mo. Pa, ay lasultihang ako misumbong ni mo. Ako day rumbuhon anang mama. Ayuha lang pagpakigsulti pa ha. Ha pa? Ayuhon lagi hapon. Humana ko mahibawi nga mga binuang. Di na ni maayo. Sobran ni. Karumuli ka. Pa, ay bigig sultis mama. Gikan ako ng balita Karon tingali kay wa man din ito ato sugalan. Ambot lang. Elve! Elvira! Hala pa. Mura pag hubog rong tingog ang mama. Sobran ni bahana da eh. Nana. Hoy! Di ka Luja? Oh, lilaag. Eh, laipoy aning bayngway sape. Hay nga anak mo. Mahom ka bino? Ay, gipainom ko nila dito. Kadaog man sa luto si Kuan. Kanang si Peryong. Peryong? Ni bangkag inom. Dihanan ni mo bisyo ron, Lode. Sugal. Nya karon inom. Nagkatiguan ka, nagkabadlungon ka man. Inom di ay. Daghang buhat ni Sbae do. Aw day di ay. Nagsalig mo lang kay Elvira tao no unsa naman ka? Unsa man di ay. Ako gapay mo lihok sa mga buhaton dining. Dagko naman na sila. Dagko naman ang bukog nila. Sila na sa imo silbero na ako, men. Nato. Kay nahuman ako sa akong katungdanan nila. Gialagaran ko na sila maayo, men. Giatiman, ha? Hinumdum pa ko, men. Gamay pa nas Ilona. Kung matug, pinaypayan yun. Dili patog doon naglamok. Langaw. Pinangga yun kainin ako si Kuan Ilona. Ha? Pero unsa may gibaws? Ha? Pamalitan sa ilang gusto. Pero unsa gibaws? Ha? Unsa man? Hain siya ron, men. Hain paborito mong anak. Leche siya. Uwe batasan. Kadit ra. Ano misangko naman yung ilunang atong panagsultihan? Halo di? Imong bisyo mo akong gustong ipautanan ni Ron. Bisyo ng sugal? Nga pila na ipuhunan ako? Kung mapili man pila na masik, 500 lamin ako. Pila rin 500? Oh. Pila ka kilubugas sa mga kuno na? Ayaw ko mood eh. Ayaw ko mood eh. Kay dili man sapi akong gisugal. O ganing sugal, o inom-inom na ako, men. May nalang ni uy kay sa mang laki. Di ba, men? Bastusa na gini mo tao na. Oh. Bastos na ang pagkasultiya. Gamayo na lang ng panugal inom-inom kaysa manguyab. Ha? Lingaw-lingaw ning ako, men. Elve! Hain ka! Ikaw ba? Masahi ko! Masahi ko, Elvira! Huwa din oy, naog to. Aw di ay. Nalay ko na lang, men, pe. Masahi ko, pe. Oh. Tanaw man ka. Unsa man? Di ka mamasahe, kaya akong pahiluto na ko. Sa? Sige na, men. Luta na ko. Sa. Luta ko ba? Masahi ko. Gimingaw na ba ako sa imong hapyod, men? Maho ka lang bino na. So, kwarto. Ang tawa niya. Bray, mau na gid ni. Sakit na gyud. Unya, sama na Samantha, dado na to? Bili lang sa nakang Rika. Ang iyo alak, Bray. Sige. Kalbala ko na, ha? Sagpito na ko si Rika. Nasakitan ako nos tiyan si De Ilona, ma'am. Unya, may kapinlan sa bata.
Sige, ipabilin lang. Wag yun na sila'y kapinlan sa bata. Sila rabaya na diha, ma'am. Way katabang. Wa naman sa ko'y buhaton, ma'am. Oo lang na ako ang bata, ha? Nahala, ikaw na may pao. Mula ka baya ko, daghan kong atimanon ron. Sige, ma'am. Ako na may balo. Atunon ako na sila, ma'am, ha? Sige, Enrica. Ingna si Brian nga ihatod ko sila sa ospital kay tingaling mga anak na gina si Ilona. Ay, maayo pa, ma'am. Kay luoy ba sila, ay? Ihatod ko sila. Wala ko sa ako mga lakaw. Sige, ato ada yun, Enrica. Oo, ma'am. Brian, sakit na yun. Hay man ni mabutang imong mga gamit. Dado tundaan. Ug yapit ko si Inde na Rika. Hangyon lang ako. Sige. Kuan ko ang bata, og nag-ingon si Ma'am Sophie nga ihatod mo niya sa ospital. Lakaw na dayon mo, Ilona. Salamat, Rika. Salamat. Brian, dali na. Kaiko na to ini. Ayaw na lamang og kaikog. Oy, kay kuya og anhi ka na mga anak si Ilona. Unya, why doktor nga makaatiman? Sige na, tana mo. Agay. Sweetheart, doon lang ta. Relax na, please. Kadaog, Bri. Og ipakarga lang og stretcher si Ilona. Sultihin ang guard, oh. Salamat kayo ni mo, Sophie. Salamat. Oh, yung paghilak. Okay lang na, uy. Niya na stretcher, oh. Mayo kay, wak magdugay. Sige na. Salamat intawoy. Nagkatulong na intaon si Bibi Sam. But, naman day kining bataa, oy. Kung magmata na, ibutang ko ning iyang mga duwaan, aron malingaw. Kinsa man karon ay? Hello? Hello, Rika. Kinsa man anong nakaila ka man ako? Ako ni Rika, si Brian. Ay, ikaw din eh, sir. Kanindot ka ini mo tingog sa telepono, sir, oy. Ay, nakaingon mo si Kinsa. Ay, unya, sir. Kumusta naman si Ilona? Salamat sa Diyos, Rika. Nanganak na. Hala no, mao ba? Kadali, God. Unya, unsa may anak, sir? Lalaki. Kanindot. May mahod ng laki si Inday Sam. Mayo kayo magalisod, sir. Nalipay bitaw ko. Unya, kumusta ba di si Ida Samantha? Ay, wag yun magsakit, sir. Natuog hinoon. Unya, pakanon ko ni iglugaw kung magmata na. Uy, buutan ka ayo, oy. Busa lutuan ako ni itlog. Kining bataa, isagol na ko slugaw. Salamat, Rika. Salamat kayo. Kuno ka pa, abot. Asal mo ibili ng bata? Okay ra jud kay kog binglag bata, sir, ay. Labi na kay cute kayo kining bataa. Liwat ninyong duha ni Inday Ilona. Oo niya, sir. Ikaw rin mo bantay niya diha ron. Oo. Kinsa pa man di ay. Nabala ka lang sa trabaho. May kontak ko sa opisina ka ganina. Wala po magkakontak. Sige ha, Rika. Ikaw na may bawa sa akong anak ha? Magbawa sa minimo. Uy, ay naon sa gabaya. Ayaw na ang paghuna-huna ni anang bahaw, sir. Uy, kay di man ko makadawat og grasya gikan sa Ginoo kung magpaabot ko og balos. Ako ning kalipay, sir, ang pag-atiman og bata. Kay wa man may bata sa amo, mga tiguang naman. Sige ha, Rika. Ospon ko, salamat kayo. Bye. Bye, sir. May na lang. Kay dali rang giutong ni Inday Ilonang iyang anak karon. Ay, salamat. Maayo kay natuog pa kining bata. Magluto ko lugaw, be. Nagkatuog yapon siya. Pila kayo mong beranan din ni karon. Maka-advance pa ako sa opisina. May ago siya. Pero, nagpingong ang mga mata. Brian. Sweetheart. Sweetheart, nira ko. Wa ka biyahe. Ang imong trabaho. Gitawagan ako dito. Wala ba ko magkakontak. Busy ang linya. Pero, dili ka biyaan. Si ate, paniun ako siya.
Abi akong cellphone. Unya, si Mama Lodi. Musugot ka ka panhiyon si Elvie? Makiksulti. Makiksulti ko niya. Abi akong cellphone. Dara. Elvie, imong cellphone ay. Elvie, cellphone mo, Nanaog to, Elvie. nanaog to. Magipalit. Kabagal lang na. Basta importante na. Nang-apply na ba itong trabaho? Basta mo na tawag Oy, ang animal mong anak ang nanawag di ay? Ilo na? Bebe, kagisulti na. Ganun ikaw man? Hello? Sa tuyo mo? Ganun nanawag kay Elvera? Ha? Naglisod ka na? Kay umaanak ka? Sabay tuyo mo? Hello? Hello? Sulti oy animal! Abi na. Di na mo tubay ni mo. Bebe na. Ha? Way usan ninyo nga mutabang niya ha? Wa gyud amin. Aron maliksyon ang animal mong anak. Hello, Day. Day Luna. Ako di, Day. Papa ni mo, Day. Uy, gi-off mo na hello, Day. Imo siyang gimanghagan, God. Ngang! Pahiuman ko siya siyang gibuhat. Oy, dili namin. Di na siya makatunob ning atong kaugalingon. Dili na! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!